sa pagtuon niini sa dakwa tabligh. Isa pa nga ilang mga atake. Inumduman na ito mga kaigsunan. Ato kini nga paminaw sabton ug maayo. Ilabi na sa inyong adunay mga cellphone. Ang atake nila sa dakwa tabligh 3 days, 10 days, 40 days, 4 months. Ug uban pa kini daw bid'ah. Wala buhata sa propeta ug sa mga sahaba. Bid'ah. Amo ipasabot nga bid'ah kung imo kini buhaton, tao ka sa impierno. Apan gikalimtan nila grade 1, grade 2, grade 3, grade 4 hangtod sa sana sa nawe. Unsay kalainan nini? Walay kalainan. Kung sila imong tubagon ang ilang tubag sa imo, dili. Kaya kana 30 lamang. Walay kalainan usab sa 3 days, 10 days. Usahaw man na ito pagkahiba, pag-agne, pag-imbita niya inyong mga katigulangan. Nga dili na musunod o madrasa. So, imbitahon sila sa 3 days, 10 days, tudluan sa paghugas, tudluan sa pag-istinya, kung unsa ang sa paagi, sa paghugas, sayang kinatao, paghugas siyang nuwot unsa pa diha, ang malimpyo siya gikan sa hugaw, pagtapad siyang asawa unsa ang pagbasahon, pagpaligo niya, human pagtapad siyang asawa unsa ang basahon. Matudlo-matudloan ba ninyo? Sa masjid kini mga tigulang, dili sila matudluan. Tungod kay ngano, lahi ang tarbiya, lahi ang pamaagi sa tabligh nga danon sa dalan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kay focus ang ilang pagtuon kay sa madrasa nga muuli pa og balay, nig-abot sa balay. Kung walay ikasulod sa walay sunod ang kaldero, so layo kayo. Dili siya makapokus sa pagtuon. Apan diri sa dakwa tabligh, makapokus ka gikan sa 3 days, 10 days hangtod sa 40 days. Daghang mga kaigsunan nato nga kaniadto. Walay kabangkagan sa Islam. Sukwahi kini sa mga atake, kini mga salapiya. Nga ang dakwa tabligh, kalaban nila ang mga ulama. Hinunduman nato mga kaigsunan. Ilabi na kamo ang mga kaigsunan nga mga baguhan sa Islam. Sa dakwa tabligh, human mo sa 3 days, 40 days, adunay orientation nga ang tawag niini wapsi hidayah. Gikan kita niini sa nadalan sa Allah. Muuli na kita sa matagusan nato kapanimalay o baryo, barangay, unsa ba diya. Ang atong nahibalan dinhi, nahibalan nato dinhi sa atong paglakbay, sa atong paglakaw sa dalan sa Allah subhanahu wa ta'ala, pagsikripisyo sa dalan sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang atong nahibalan tanan mga pazail. Kung sabot pa sabot sa pazail, tanan nga mga ganti. Mga ganti sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa mga maayong nga binuhatan. Ganti sa Allah subhanahu wa ta'ala sa imong pagka-Muslim. Imong mahibalan dire sa kuroj fisabilillah. Nig-abot nimo sa inyong balay. Kanya-kanya na kamo mangutana sa inyong mga ulama. Ingon ana karespeto ang mga dakwa tabligh. Ingon ana kadako og respeto sa mga ulama nato. Kami sa una, naabtan na ko si Dr. Faisan. Kami sa una, sa among kapanahonan, nakataskil kami mga ulama ng mga salapiya. Nga naman, tungod kay nakita nila sa among pamatasan na dako kami respeto sa mga ulama. O gilabina gayon nga ang among mga binuhatan walay makita sa mga ulama ng mga salapiya sa una nga mga sabab nga adunay sukwahi sama sa ilang mga tumutumo, mga wit-wit nga mga dakwa tabligh di sulod sa masjid nagsayaw. Magasimba sa mga kuburan, mga sementeryo,
manalangin sa sementeryo, manalangin sa mga patay. Nga nung daghan kami kataskil sa una, mga ustad, mga alim, mga imam. Tungod kay nakita nila nga ang among mga binuhatan layo kayo sa ilang mga tumo-tumo. So nganong sumala sa akong giikaginon nganong mao kini atong gitapik karon kay aron atong mahibal-an nga ang dakwa tabligh dili kini sukwahi sa Islam. Sama niini karon nga pagpalaganap nini mga ulama, mga ustad, mga salapiya nga ang dakwa tabligh tao tanan sa impyerno. Kining mga tao, ulama man, maustad man, kami nga nakahibalaw sila kung unsa ang baruganan, dili sila makaharong kanamo. Ang ilalang harungon kato mga tabligh nga walay kabang kaagan sa Islam. Mo pati ilang basta-bastahon. Ikaduha, ang pangutana niini, ang mga tabligh nigabot sa usa ka lugar, unsa ba ilang dala o bit-bit nga pagtulunan? Niabot ba sila kaninyo? Sama kanako, niabot ako kaninyo na ilahan ko kamo. Nga pila na karong katuig, aduna ba ako'y di-introduce diya kaninyo? Nga mo kini atong panalangin, dili kita manalangin kita sa mga patay. Magasimba kita sa mga lugnanan. Wala. So ang dawat tabligh abot sa usa ka lugar, ang ilang bit-bit mao ang Islam. Wa man azlamo. Matod sa Allah subhanahu wa ta'ala, ikaduha na to kini. Wa man azlamo mimman iftara ala Allahil kaziba. Kinsa bay labaw nga makasasala kay niyadtong mga tao nga nagaagne, nagasangyaw sa Islam. Wa huwa yad'u ila al-Islam. Ako kini isubiron kaninya. Kaniya to adunay usa ka ustad, murid na ako kini, estudyante na ako kini. Adunay usa ka ustad dati, na kini usa ka di ka anti-tabligh.